Mayong adlaw mga kaigsunan, ang atong titulo karon kay mao ang Dios sa pagtubag og panalangin ikauna, or the God of answer and blessing first. Ang atong pasahi makita diha sa Números kapitulo 6, bersikulo 22 hangtod sa 27. Ang Ginoo mingon kang Moises diha sa 23, sultihi si Aaron og ang iyang mga anak nga ingon ninyo kini pagpanalangin ang mga Israelita. Ug ingon diha sa 24, panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo. 25, magmamaluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. 26, kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. 27, ug miingon ang Ginoo, kung ilang ibungat ang ako ngalan agig panalangin alang sa katawan sa Israel, panalanginan ko sila. Mahigugmaong mga igsoon diha kang Kristo, sa karon nga pasahi, ang Dios mihatag kang Moises og usa ka sugo. Sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalinginan ug bantayan kamo sa Ginoo. Magmamaluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Kaymutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug mingon ang Ginoo, kung ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Pagkamaayo gayud sa Dios, di ba? Gusto sa Dios nga panalipdan ang iyang mga anak gikan sa tanang matang sa kakuyaw ug katalagman. Gusto niya nga hatagan ang iyang mga anak og panalangin, grasya ug kalinaw. Ang Dios gihapon mao ang kagahapon, karon ug sa kahangturan. Nakadawat ka ba og panalangin? Daghan kaninyong miduol kanako, misulti kanako sa inyong mga testimonya o pagpamatuod. Miingon kamog kanako, ang akong malungturon nga sakit naayo in town. Ang mga butang nga nakababag sa akong negosyo kaniadto maayo na karon. Ang akong pamilya na ebanghelyo, unsa gyud ako kamalipayon og kapasalamaton na mao kini sa matag higayon nga kamo musulti kanako sa inyong mga pagpamatuod. Pasalamaton gyud kayo ko tungod ang dimension sa mga tubag inyo usab na dawat. Kadaghanan kaninyo nakadawat og mga tubag dili lamang sa usa o duha ka problema kundi sa laing-laing mga problema usab sa samang higayon. Sa ingon, nasinati ninyo ang komprehensibo nga mga buhat sa Dios. Sa diha nga ang komprehensibo nga mga buhat sa Dios ipadayag, dili lamang usa o duha ka mga problema apan usab sa nagkalaing-laing matang sa mga problema na sulbad sa samang higayon. Tangnang mga ginikanan gusto nila hatagan ng ilang mga anak kung unsay kagustuhan. O kung ila ka nang makaya, ila ka nang mabuhat. Ang Dios Amahan buot niya kitang panalanginan. Sa tanang aspeto lakip nga ang panglawas, bahandi, panimalay, ug trabahuan. Mahitungod lamang sa problema sa mga sakit, gusto niya nga ayuhon ka sa tanan nimong mga sakit. Ang komprehensibo nga mga buhat sa Dios mao ang resulta sa pagpadayag ni ini nga ang kasing-kasing sa Dios. Ang iyang komprehensibo nga mga buhat nagsugod nga nahitabo gikan sa panahon nga akong nakabuot ang labaw sa 50% sa orihinal nga gahom. Kaniadto, ang uban kaninyo wala makadawat og mga tubag, ug ang uban nakadawat lamang og partial nga mga tubag sa pipila ka mga problema. Unsa man kahay rason? Kini tungod wala ninyo hingpit na sulbad ang inyong orihinal nga problema nga nagbabag sa mga tubag sa Dios gikan diha kanimo. Tungod usab wala ninyo maamguhan unsa gyud inyong orihinal nga problema o tungod kulang sa pagpangandam alang sa panalangin. Dili gyud na nimo masulbad ang problema. Bisan pa og bisan kun wala ka makadawat og mga tubag, dili ka kinahanglan nga mahigawad. Ang komprehensibo nga mga buhat sa Dios nagpadayon ug magpadayon gayud. Ang panalangin magpadayon hangtod ang Ginoo mo balik pag-usab. Ang Dios nagpaabot kanimo human nga nakatipig kag mga panalangin nga ihatag niya isip iyang mga tubag sumala sa inyong gipugas ug giampo hangtod karon. Kung daghan ang imong gitipigan dito sa langit, daghan usab ang imong madawat. Siya mas mahinamon nga naghulat
kaysa alang kanimo sa pag-andam sa imong mga sudlanan alang sa iyang panalangin. Sukad ka miabot dinhi sa simbahan sa kinabuhi, makugihon ka nga naminaw sa pulong sa kamaturan ug naningkamot kutob sa imong mahimo sa pagsunod nini. Bisan unsang matang sa mga problema na nahitabo, dili ka angay mosalig sa kalibutan, apan diha lamang sa Dios. Unya ang Dios dili gayud motalikod sa iyang dagway gikan kanimo. Sama sa iyang gisaad diha sa Salmo 146 bersikulo 5 nga nag-ingon, pagkabulahan niya kansang panabang mao ang Dios ni Jacob kang kansang paglaom anaa sa Ginoo nga iyang Dios. Siya siguradong mutabang ug mupanalangin kanimo. Baka sa gibuhat ni Jacob, pagkabulahan niya kansang panabang mo ang Dios ni Jacob kang kansang paglaom anaa sa Ginoo nga iyang Dios. Ang Dios malipay kung ikaw mosalig kaniya ug depende lamang kaniya. Si Haring Asa misalig lamang sa Dios human siya nahimong hari. Unya ang iyang nasod nahimong usa ka tinuod nga lig-on nga nasod. Apan sa ulahi ang iyang kasing-kasing na usab. Nagsugod siya sa pagsalig sa kalibutan ng mga tawo. Unya siya nasakit. Unya siya nagdepende unta lamang diha sa Dios sa niini nga puntuha. Apan siya nagdepende hinuon sa mga doktor. Unya siya namatay ingon diha sa Biblia. Ang Dios na imuot sa dihang mo depende ka lamang sa Dios. Kini nag-ingon, pagkabulahan niya kansang panabang mao ang Dios ni Jacob, kang kansang paglawom anaa sa Ginoo nga iyang Dios. Katong nagbuhat sa ingon niini nakadawat og dakong panalangin karon. Kung imong sulbaron ang orihinal nga problema nga makababag sa mga tubag, ang Dios nagsaad nga iyang sulbaron ang mga problema nga dili nimo masulbad sa imong kaugalingon. Sugod karong adlaw, sulod sa pipila ka mga semana, ako gyung ipasabot kung unsa ang orihinal nga problema aron matabangan ka nga masabtan. Pinaagi sa mga mensahe, nanginaot ko nga tin-aw nimong masabtan ang orihinal nga hinungdan ug masulbad kini, ug makadawat og komprehensibo nga panalangin. Gusto nako nga ihatag nimo kini nga mensahe sa daghang mga higayon ug gani katusan ka mga higayon. Kung mahimo ra nimo nga makadawat og panalangin. Ako mohangyo kaninyo sa pagmaminaw sa mensahe uban sa kalipay ug magdahom na naghuna-huna. Ako sigurado gayud makadawat og mga tubag. Palihog sunda ko. Ang panalangin anaa kanako. Sa kinsag katong nakadawat na sa mga tubag, palihog pangandoy lang gayud sa panalangin. Kung ang mga overseas church members o ang mga mananaway sa telebisyon nakasabot sa sakto niini nga mensahe ug kining gipraktisan, komprehensibo nga ang panalangin moabot kanimo nga mula pa sa panahon ug luna. Nang hinaot ako nga makadawat kamo og mga kasulbaran sa tanang mga matang sa mga problema diha sa inyong kinabuhi ug paggiya sa usa ka kalipay nga puno ug nag-awas nga kinabuhi hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Labaw sa tanan, nahinaot ako nga madawat nimo ang labing kaayo nga panalangin, ang kauswagan sa imong kalag ug matagamtam ang tinuod nga kalipay sa bagong Jerusalem sa umaabot hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Ginoo, ako nagampo. Mahigugmaong mga igsoon diha kang Kristo, unsa man ang orihinal nga problema. Matag problema sa atong kinabuhi, lakip ang sakit, pinansyal, mga kalisod ug ang mga problema sa panimalay na adunay mga ugat sa espirituhanon nga hinungdan. Sukad na nasayod ka sa espirituhanon nga gingharian, sa dihang nakasugat ka og usa ka problema, ang pagsulay, kasakitan, sakit ug bisan unsang butang sulayi kini sa pagsulbad sa espirituhanong paagi. Apan kung imo kining lantawon gikan sa espirituhanong panglantaw, sigurado aduna giyoy problema. Makaplagan nimo ang usa ka bungbong sa tubangan sa Dios ug ang imong buhaton mao ang pagguba sa bungbong ug unya ang problema masulbad. Sa undanon nga paagi, lisod sulbaron. Apan sa espirituhanong paagi, bisan ang imposible mahimong posible ug ang posible mahimong mas mauswagon. Sulagi ang pagsulbad sa usa ka problema sa espirituhanong paagi bisan unsa pa kini. Nan kini sigurado gayong masulbad. Tingali wala kay problema sa imong kinabuhi, apan siguro mapakyas ka sa pagdawat sa mga tubag sa mga tinguha o mga panalangin sa imong kasing-kasing. Kini usab adunay hinungdan. Ang labing sukaranan nga hinungdan nga mao ang ugat sa mga problema kay mao ang orihinal nga problema gyud. Busa kung imong sulbaron ang orihinal nga problema, sangan kung imong makit-an ug masulbad ang orihinal nga hinungdan, laing-laing mga problema ang masulbad ug ang komprehensibo nga mga tubag igahatag. Huna na ang usa ka dako nga kahoy ug ang kahoy na adunay mga ugat.
Adunay mga dagko nga ugat ug mga gagmay nga mga ugat nga nadugtong. Adunay puy mga nadugtong nga mga gagmay nga mga ugat ngadto sa mga dagkong mga ugat. Unya, kung imong kuhaw ng dagkong ugat, ang mga gagmayng ugat mga tangtang pod. Sa samang paagi, kung imong sulbaron ang orihinal nga hinungdan, ang nagkalaing-laing mga problema kay masulbad ug ang mga komprehensibo nga mga tubag igahatag. Busa lain-laing mga problema ang nasulbad ug komprehensibo nga mga tubag igahatag. Sa laktod pa, ang orihinal nga hinungdan maong kasing-kasing nga wala mahigugma sa Dios. Pangutan ang imong kaugalingon kung unsa kadako ang imong gugma sa Dios. Ang Dios nahigugma nimo pagmaayo. Ug gihatag pa gani niya ang iyang anak para kanato. Apan unsa kadako ang inyong paghigugma sa Dios? Kung pangutan-on nimo ang imong kaugalingon, makuha nimo ang tubag. Akong gigugol ang akong mga tuig sa katong bata ug bata ng paku hangtod sa tungas 30s nga wala makaila sa Dios. Unya sa dihang nahimamat ko ang Dios, akong kinabuhi na usab. Sa higayon nga nahimamat ko ang Dios, ako naayo. Ug tanang mga problema sa akong pamilya ug mga problema sa pinansyal kay nasulbad. Pinaagi sa gugma sa tanang mga problema kay masulbad ra gayud sama nga magamit kanimo. Kung aduna kay gugma para sa Dios, kinahanglan wala gay orihinal nga mga problema tungod kay kini nasulbad na bisan ang mga anak sa Dios nga naluwas pinagi sa iyang grasya. Mahimong makasugat sa tanang matang sa mga kalisdanan kung sila dili mahigugma sa Dios. Sa unang Human Kapitulo 14 bersikulo 15 nga nag-ingon, kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo. Sugo. Sa mas giingon ini nga bersikulo, kung kita nahigugma sa Dios, kita mutuman sa iyang mga sugo. Unya higugmaon gayud kita sa Dios ug masuwagon kita sa tanang butang. Sa pikas nga bahin, ang wala nahigugma sa Dios wala nagatuman sa iyang mga sugo. Kanang tawhana makasala og wala mutuman. Kinahanglan nimong isalikway kung unsa ang gisulti sa Dios kanimo nga isalikway. Apan wala nimo kini buhata. Dili nimo buhaton kung unsa ang gisulti sa Dios kanimo nga dili nimo unta buhaton. Apan kini gibuhat tinuon nimo. Ang Dios nagsulti na dili masina, masuya, masuko, mangawat, manapaw ug dunay daghan pa. Unsa na lang gyud ka maayo kung dili nila kana buhaton, kana sila kay mga daotan na kaayo. Kung imoy kining isalikway, imong kasing-kasing masagtipikado ug malimpyog mahimong maayo ug higugmaon kagayon sa Dios. Makadawat ka pa og nag-awas nga grasya sa Dios ug ang inspirasyon kahipitan og pakigkomunikar sa balang espiritu. Apan kung wala nimo kana gisalikway, apan nakadawat og buhat sa mga persa sa kagingit. Ikasubo ko gayud, kini lamang ang usa isip una nga parte sa Juan 14 bersikulo 24 si Jesus mingon, ang wala mahigugma kanako wala magtuman sa akong mga pulong. Kung gihigugma nimo ang Ginoo, tumanon nimo ang iyang gisulti. Tungod kay wala man ka nahigugma sa Ginoo, wala nimo tuman ang iyang pulong. Pangutan na imong kaugalingon kung nahigugma ba ka sa Dios o wala. Unsa man day ang gamit sa pagkumpisal nimo sa gugma sa Dios nga sangabi lang ba kutob? Kinahanglan nimong higugmaon ang Dios gikan sa imong kasing-kasing ug mangumpisal. Akong ipadayon sa pagkatunini nga mensahe bahin sa orihinal nga mga problema, pangutan na imong kaugalingon og i-check ang imong kaugalingon kung nahigugma ka ba sa Dios o wala. Wala ka ba makadawat sa panalangin o nasakit bisan na sa dihang nahigugma ka sa Dios? Dili ka na mao. Kinahanglan nga imong madawat ang imong gusto. Tanawa ko ug tanawa ang mga tawo nga nakapalibot kanako nga nakadawat og panalangin. Katong mga nahigugma sa Dios, dili masakit. Dili sila moadtog ospital bisan tuod gigugol nila kining simbahana sa 5 o 10 ka tuig. Sa kaning simbahana, daghang mga elementary students, middle school students, ug high school students wala mitumar og tambal ug ila ra giyong giantos ang sakit. Sa 35 ka tuig na milabay, sukad akong gidawat ang Dios, apan ang akong asawa ug 3 ka mga anak nga babayi wala gyud mo ospital ug wala sila nagatumar og bisan unsang tambal. Kinahanglan ka masayod ni ana. Sukad ilang gihigugma ang Dios nagaprotekta kanila gikan sa sinugdanan. Nasakit ako sa 7 ka tuig ug ang akong pamilya kay pobre kaayo. Apan ang Dios mo'y nagpadato kanako. Aduna ba ako'y dagang kahibalo? Aduna ba ako'y kahanas? Kulang yud ko sa tanan. Apan gihigugma ko ang Dios labaw sa uban. Gilutos ako pag-ayo tungod ni ana. Apan gihigugma ko ang Dios labaw sa tanan. Mao nga gitubag sa Dios ang bisan unsa nga akong giampo. Nadawat nako ang tanang panalangin sa panalapi, panglawas, pamilya ug mga anak.
Ang akong mga anak ilado na usab sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa pagsibya sa mga 200 ka nasod, ang Dios nagbuhat sa ingon ni ana. Ang wala mahigugma kanako, wala magtuman sa akong mga pulong, mao kanay giingon sa Dios. Kung nahigugma ka sa Dios, mabuhi ka sa pulong sa Dios. Kung ang mga anak nahigugma sa ilang mga ginikanan, sila musunod sa ilang mga ginikanan. Mao kini ang hinungdan nga dili ka makadawat sa mga panalangin, tungod kay dili ka mutuman, ug tungod kay wala nimo higugmaa ang Dios. Dili ka makadawat og panalangin. Kung kita makabuhat og sala, ang kaaway nga yawa og si Satanas mupasangil kanato. Ug laing-laing mga katalagman ang gipahamtang ingon nga bayad sa sala. Kini nga sala nagtukod usab og bungbong tali kanato og sa Dios, ug nagputol kanato gikan sa komunikasyon sa Dios. Unya, bisan unsa pa kita magampo sa Dios, ang iyang mga tubag dili gayud moabot kanato. Klarong gipasabot diya sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 1 nga dili mubo ang kamot sa Ginoo aron dili siya makaluwas, ug hangtod diya sa 2, ang inyong hinuong kalapasan mo'y nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios, ang inyong sala mo'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Ang inyong mga sala nakatago sa nawong sa Dios gikan kanimo. Naghimo ka og bungbong sa sala at tubangan sa Dios, tungod ka ang imong mga kasalanan naghimo sa usa ka panagbulag tali sa Dios ug kanimo. Ang Dios wala mamati sa imong pagampo. Ang nawong sa Dios natago ug busa ang Dios wala magtagad kanimo ug dili mamati kanimo. Mao nga wala ka makadawat og tubag bisan nagunahuna ka nga nagampo. Apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron nga siya dili makatungog. Diya sa Salmo 66 bersikulo 18, kung akong tagdo ng pagkadautan sa akong kasing-kasing, ang Ginoo dili mamati. Kung isipon ko ang pagkadautan sa akong kasing-kasing, ang Ginoo dili gayud mamati. Busa kinahanglan kang maginusul ug balik kung gidungtan nimo sa katawo, ang Dios dili malipay kanimo. Kung ikaw nasina sa usa ka tawo, kung imong hukman ang usa ka tawo, kini tanan dawtan. Kung aduna kay ingon ni ana nga mga butang diha kanimo, ang Dios dili mamati kanimo. Mao nga dili ka makadawat og tubag bisan kung nagampo ka. Kung isipon ko ang pagkadautan sa akong kasing-kasing, ang Ginoo dili gid mapati. Usi angay nung buhaton karon, kinahanglan nga maginusul ka sa imong mga sala og biyaan kini. Usba ang daotang kasing-kasing ngadto sa mayong kasing-kasing. Ug usba ngadto sa kasing-kasing sa kaayo, gugma og kalumo ug hiyas. Unya kana dunggon gayud sa Dios ang imong pagampo. Ang Dios mamati kanimo. Sa higayon nga mamino ang Dios kanimo, siguradong makadawat ka og tupag. Kung ang mga miyembro sa pamilya walay paghigugmaay sa usag-usa, makabati gyud na sila layo ra gyud sa usag-usa. Ang konbersasyon tali kanila naputol ug ang matag usa kanila nagpuyo na lang ingon nga mga estranghero. Sama kanatali kanato og sa atong Dios, di ba? Ang ubang mga bumbong sa sala taas ug baga, samtang uban gamay ug nipis. Akong ipatinaw ang bumbong sa sala pinaagi sa pagtandi nini sa pisikal nga bumbong. Kini tungod kay ang laing-laing mga tawo na higugma sa Dios sa laing-laing mga kabugat. Kung mas gihigugma nimo ang Dios, dili kayo baga ang bumbong sa sala. Kung gihigugma nimo ang Dios, wala gid kay sala. Kung ikaw nakapahimuot sa Dios, ikaw walay labot sa Dios. Ug ikaw makahimo sa pagpakita sa mga ilhanan ug mga katingalahan ug sa gahom sa Dios. Tungod niini, ang orihinal nga problema kadaghanan gibahin sa duha ka mga kategorya. Ang una nga matang mao ang bumbong sa mga sala nga gitukod sa grabe nga mga sala. Dunay mga dagko ug gaan nga kabugaton. Kasagaran sa mga sala na mapasaylo sa Dios. Kung kita manghinulsol inubanan sa sinsirado nga kasing-kasing. Sa dihang manghinusulta sa atong mga sala sa tinud-anay nga mga kasing-kasing, uni ang Dios mingon siya na dili na kana niya timan-an pa. Apan ang bugat nga mga sala sa pagsupak sa Dios ug paghinungdan sa kasuko ug kalagot sa iyang katubangan kana dili daling mapasaylo. Ang Biblia nagsulti kanato nga dili gayud nato mahimo kanang mga salaa. Ang mga buhat sa unod diha sa Galacia kapitulo 5 nga kinahanglan nimong basahon sa imong kaugalingon.
Ang sala sa paglansang sa Ginoo pag-usab sa Hebrewanon 6, gilansang siya sa cross aron motubos kita gikan sa atong mga sala. Apan imo siyang gibutang sa cross o gilansang siya pag-usab bisan human nimo nahibalan ang kamatuoran o gitawat ang Ginoo. Ang tinuyo nga pagbuhat og mga sala uban sa kahibalo sa kamatuoran sa Hebrewanon 10, nakasala ka bisan nagunhuna ka nga kini sala ug ang mga sala sa pagsulti batok, pagsupak o pagpakaulaw sa balaang espiritu sa Mateo 12 ang tanan nahisakop sa kategorya nga dili mapasaylo nga mga sala. Kanunay kong gisulti kaninyo ang bahin niini. Tungod kay kini mao ang mga sala nga nagdala kaninyo ngadto sa kamatayon. Ayaw gayud pagbuhat niini nga mga sala. Gisultihan ko kamo nga adunay duha ka matang sa mga buhat sa unod. Usa nga modala kanimo sa kamatayon ug ang uban dili. Gipasabot ko usab kung unsa ang nagdala kaninyo sa kamatayon. Unya unsa ang mga buhat sa unod nga dili motutol kaninyo sa kamatayon. Gidumtan ninyo ang usa ka tawo ug naigo ninyo siya nga wala mapungan ang inyong kasuko. Tungod kay inyong gibutang ang inyong pagdumot sa aksyon, kini usa ka kasala. Ang imong pagdumot nahimong buhat sa unod. Gidumtan ninyo ang usa ka tawo ug igo-igo nga inyong giigo. Ang usa ka tawo tungod sa imong pagdumot apan dili kini mosangpot sa kamatayon. Kung kamo ang manghinusol ug mosulay sa pagtalikod nini, kamo mobalik sa katapusan. Sa imong una-una ang usa nga midawat sa Ginoo sulod sa duha o tulo ka tuig magpadayon ba sa paggamit og kapintasan? Iya gid kini nga sa likway. Unya dili kini mahimong dakong bumbong sa sala. Kung makinusol siya og balik, pasayloon siya sa Dios ug dili na gayud niya hinumduman. Apan adunay uban nga mga buhat sa unod nga nahinumduman sa Dios ug wala maghatag sa espiritu sa paghinulsol. Kini mao ang mga buhat sa unod. Samtang ikaw makugihon nga nagdumala sa imong matuohon nga kinabuhi o nga nag-ampo, kung ang imong negosyo dili maayo sama sa imong gipaabot, kinahanglan nimo nga pangitaon ang orihinal nga problema ug solbaron kini. Kung nakahimo ka og usa ka buhat sa unod nga mosangpot sa kamatayon, kinahanglan nga maghinulsol ka. Dili ko kini buhaton karon, dili kini husto. Kinahanglang huhaon nimo ang ugat niini gikan sa imong kasing-kasing, kay kung dili makahimo ka pag-usab sa samang sala sa higayon nga mapahimutang na ang sitwasyon. Kinahanglang bug-os nimo papason kini sa imong kasing-kasing. Unya ang tanan masulbad sa atubangan sa Dios. Ang mga buhat sa unod ang sala sa paglansang pag-usab sa Ginoo, ang tinuyo nga pagbuhat og mga sala uban ang kahibalo sa kamatuoran, ug ang mga sala sa pagsulti batok, pagsupak o pagpakaulaw sa balaang espiritu. Katong nagabuhat sa mga buhat sa unod nga mosangpot sa kamatayon, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Kini nagpasabot nga sila dili makadawat sa kaluwasan. Adunay daghang mga simbahan didto. Unsa kamayo kung ilang itulo ang pulong sa Dios kung nga husto. Kung mutuo ka lang, maluwas ka. Dili ka na. Ang Biblia wala mag-ingon ni ana. Adunay usa ka kondisyon. Kung mutuo ka, ubos sa unsa nga kondisyon, maluwas ka. Adunay gay kondisyon. Dili kay maluwas ka bisag nakasala ka. Adunay sala nga dili nimo mapasaylo bisan kung maghinulsol ka. Kinahanglang itulo kini sa mga simbahan ug unya ang mga tawo makadumala sa hustong pagtuo nga kinabuhi ug makadawat sila og panalangin. Katong makahimo sa mga sala sa pagpasipala sa balang espiritu dili mapasaylo hangtod sa kahangturan. Nasiksihan nimo kung unsa ang nahitabo sa mga tawo nga nakahimog mga sala sa pagpasipala sa balang espiritu. Ang uban namatay ug ang uban na bankrupt sa ilang negosyo, ang uban gitakbuyan sa mga sakit nga walay kaayuhan. Si Ananias ug Safira naglimbong kang apostol Pedro. Una si Pedro miingon nga ilang gilimbungan ang balang espiritu, dili si Pedro. Sa diha nga ilang gilimbungan ang alagad sa Dios nga nakadawat sa gahom sa Dios, ang Biblia nag-ingon nga ilang gilimbungan ang balang espiritu. Kinahanglan nga dili ka magbuhat sa mga sala sa pagpasipala sa balang espiritu gikan karon. Sigurado ko nga kanunay nimo masaksihan ang makaluluoy nga sangputanan sa mga sala. Katong nakahimo sa ingon nga mga sala, nag-atumang sa ingon nga makaluluoy nga mga katuyuan. Nasakitan sila sa laing-laing mga sakit nga dili matambalan o nabaldado tungod sa mga aksidente. Ang Biblia nag-ingon nga kadtong tinuyo nga nakasala sa pagpakaibalo sa kamatuoran, ibutang sa hukom sa walay katapusang kalayo sa impyerno. Sa panguna nga pagsulti, kini nga grabe nga mga sala dili mapasaylo. Kini mga sala bugat kayo nga sila seryoso nga mosupak sa
ug ilang gilansang pag-usab ang Ginoo. Kung buhaton nila kini nga mga sala, dili sila makadawat sa espiritu sa paghinulsol, ug mao nga dili sila makadawat sa kapasayloan ug makaabot sa kaluwasan. Bisan pa, ang Dios sa gugma naghatag og daghang mga higayon nga makadawat sa espesyal nga grasya diin bisan kini nga grabe nga mga sala mapasaylo. Bisan sa dihang ang Dios naghatag og espesyal nga kahigayunan sa paghinulsol, ang ubang mga tawo wala mapasaylo. Katong hingpit nga naginusol gipasaylo. Apan kung kini may kalabutan kanako, nan kinahanglan nila nga sulbaron una ang problema uban kanako. Ug unya maghinulsol sila sa atubangan sa Dios. Unsay giingon sa Biblia diha, nakiglagis ka sa imong igsuon. Gisultihan ka sa Dios nga ipaubos ang halad adto og pakig-uli una sa igsuon ug dayon ihatag ang mga halad ngadto sa Dios. Unya kini dawaton sa Dios. Sa diha nga sila hingpit nga naginusol og mitalikod ug kini nakatagbaw sa mga kahimtang sa hustisya, ang Dios naghatag kanila og kaluoy aron sila maluwas. Naningkamot ka makadawat og kaayuhan sa imong mga sakit ug mga solusyon sa imong mga problema sa pamilya nga nagipahinabo ni atong grabing mga sala. Naningkamot ka sa paghinulsol o pagtalikod ni adtong mga sala sa pagpaminaw sa pulong sa kamatuoran, apan dili ka makahinulsol sa mga sala ug dili usab makasulbad sa imong mga problema. Tungod kay dili man ka makahinulsol ni adtong mga salaa ug tungod pud kay dili nimo mabuak ang bumong atubangan sa Dios, sa ato pa dili ka makasulbad sa problema. Kadtong mga wala makasulbad sa mga problema, daghan kayong mga tawo ang nangaayo. Sa dihang ang mga tawo nagpadala sa ilang mga hulagway gikan sa laing nasod ug nakadawat sa akong pagampu, sila nangaayo. Bisan kung kini mga terminal, mga cancer, leukemia, sila nangaayo. Apan nganong wala man ka mamaayo bisag ania ka niini nga simbahan? Kinahanglan nimong pangitaw ng orihinal nga problema ug sulbaron kini. Ang mas taas ug mas baga nga bumbong sa mga sala, mas lisod ang pagguba nini. Makabati kag kaguol, kasamok ug pag-anto sa kasakit. Kani adto katong napuno sa balang espiritu apan wala na karon ug nawad-an sa kalipay sa inyong dagway, paghinulsol dayon. Unsa man ang gamit ni ana sa pagpabilin nga dugay? Kung gihatagan ka og higayon, kinahanglan nga maghinulsol ka dayon. Katong wala mapasaylo adunay dako kayo nga bumbong sa sala atubangan sa Dios. Tungod kay kini dako kayo, dili nila kini mabuak sa ilang kaugalingon. Bisan kung gusto nila, dili nila kana mahimo. Kung wala ang grasya sa Dios, kung wala usab ang espiritu sa paghinulsol, dili kana nila mahimo. Sa Hebrehanon kapitulo 6 ug 10, nagpatinaw nga walay kapasayloan kung ang Dios dili mohatag sa espiritu sa paghinulsol. Karon nganong dili man kamo makadawat sa espiritu sa paghinulsol bisan kung kamo mosuloy sa paghinulsol? Paminaw kanako pag-ayo. Hunahuna ang mga buhat sa unod nga mosangpot sa kamatayon, lahi sila sa ubang gagmay nga mga sala. Karon ang mga tawo makahimog sala nga tinuyo bisan pa nga nahibal-an nila nga kini usa ka sala. Sa una, luoy kay ka nga muhangad sila tago ang ilang pagpakasala ug balikon ang sala. Nan mawala ang kahadlok ug kaulaw. Sa sinugdanan, ilang gitago ilang kaugalingon sa kaulaw ug kahadlok. Apan kun sila mopadayon niini, dili gyud na nila maamuhan nga sila kay mga makasasala. Ila gihapon kanang padayunon. Katong midaot sa uban pinagi sa pamatasan ug katong nakiglali sa ilang kapikas naminyo sila tungod kay gibati nila nga dili sila mabuhi nga wala ang ilang bana ug asawa. Apan nausab ang ilang kasing-kasing sa kadugayan. Sa higayon nga ilang dagmala ng ilang asawa ug bana ug unya ila kining gisubli, kausaw kaduha mas mukusog pang ilang paglatigo. Sa una magbaso sila sa ilang gibuhat, apan sa ulahi wala na sila'y kaluoy kaulaw sa ilang kaugalingon. Gigamit nila ang kapintasan nga sama niini ug sa ulahi sila magdiborsyo. Kung makahimo ka og sala nga sama niini sa makausag makaduha, mawala ang imong maayong kasing-kasing ug maayong konsensya ug kini mahimong dautan ug mas dautan pa. Ang pagkamaayo mawala ug ang mapuno kana sa kadautan. Sa diha nga nakahimo ka og sala sa sinugdanan, makabati kag kasamok sa imong kasing-kasing. Apan adunay panahon nga dili ka makabati og kasamok sa imong kasing-kasing. Ang mga tawo nag-ingon, siya walay konsensya. Nagpasabot lang gyud nga siya dautan kayo. Wala na siya kaayuhan nga nagpahibilin sa iyang kasing-kasing. Nagpasabot nga ang ilang mga konsensya gisudlan sa init nga puthaw. Gisunog sila sa ilang kaugalingon nga konsensya sama sa usa ka puthaw nga nagmarka. Ang ilang mga kasing-kasing napuno sa kadautan tungod kay sila nakasala sa tinuyo. Ang kaayo mawala sa hinay-hinay ug ang pagkadautan mipuno sa ilang kasing-kasing. Pareho kini tanan nga sala.
Ingta nga ang bana adunay love affair. Sa sinugdanan, naluwi siya og naningkamot siya nga mas mahimong maayo diha sa iyang asawa. Apan kung iyang balikon kini sa makaduha, katulok o kapat ka beses, nan kini mahimong walay pulos alang kaniya. Wala na siya kaluoy. Unya sa pagkadugayan sa diha nga iyang asawa nakapamatikod og nakiglali sa iyang bana, makusulti pa man gani sa iyang asawa nga magdiborsyo na lang. Iyang kasing-kasing nahimong naluya sa sala ug siya nagpadayon sa sala og kadautan. Ug ang bungbong sa sala at ubangan sa Dios nahimong mabaga ug mos mubaga pagyud. Unya, dili na niya kini mabuak sa iyang kaugalingon. Gusto niya nga bungkagon kini pinagi sa grasya sa Dios, apan gibaliwala siya sa Dios, dugay na kaniadto. Tungod kay ang Dios wala maghatag kaniya sa espiritu sa paghinulsol. Dili siya makahinulsol ug makaguba sa bungbong. Bisag nakadungog ka sa pulong sa kamatuuran, ang imong kasing-kasing na puno sa daotang kasing-kasing. Imo kining hukman, imbes unta nga isalikway ang mga buhat sa unod, tungod kay ikaw nasuya sa imong kaugalingon nga konsensya, sama sa usa ka mainit nga puthaw, dili ka makahinulsol sa imong kaugalingon. Bisan kung gisulayan nimo kini buhaton, apan tumoy lamang sa ngabil og dili gikan sa kahiladman sa imong kasing-kasing. B. Unsa man nang bahin sa imong mga anak, kung nagsugod na sila sa paghigugma sa pagdulag internet games, kinahanglan nimo nga pahunungon sila, di ba? Og dili na kini pabuhaton o pabuhaton og balik. Kung bunga nilang ilang mga ginikanan og balik-balik nga magduwa, maadik sila sa mga dula, di ba? Unya bisag mosulay sila sa pag-undang nini, dili nimo mahimo. O dili ka kahimo nini. Bisag mosulay sila sa pag-undang og bisag badlungon sila silang mga ginikanan, dili sila makabaya nini. Tungod kay naghatag sila sa ilang kasing-kasing sa mga dula. Ang ilang kasing-kasing hingpit nga okupado. Dili sila makapugong sa ilang kaugalingon. Parehas kini sa pagkaadik sa pagpanigarilyo ug pagkaadik sa alkohol ug pagkaadik sa droga. Ang Dios wala maghatag sa espiritu sa paghinulsol ug busa dili sila makahinulsol sa ilang kaugalingon. Sila unta makadawat sa espiritu sa paghinulsol ug maghinulsol gikan sa kinahiladman silang kasing-kasing. Apan ang ilang kasing-kasing nahimulag sa kamaayo ug bisan kung sila maghinusol uban sa ilang mga ngabil, ang tinuod nga panghinusol gikan silang kahiladman sa kasing-kasing ug espiritu sa paghinusol dili moabot kanila. Busa kinahanglan nga dili mahilayo. Tungod kay makadungog ka og daghang mga mensahe, naibalaan nimo pag-ayo kung unsa kadako ang hinungdan sa kapungod sa kini nga mga sala ug kung unsang klase nga sangputanan ang ilang madala. Apan ang mga tawo naningkamot sa paghinulsol sa maong mga sala ug ganang dili sila makahinulsol ug makaguba silang bumbong sa sala. Kini tungod ang paghinulsol wala nagikan sa kahiladman sa ilang kasing-kasing. Kung naghinulsol ka apan nagbalik-balik susama sa mga sala, nagpasabot lang nga wala ka nang hinulsol sa nitunod-anay nimo nga kasing-kasing. O dunay mga tawo nga wala makahimo sa pagsala ug balik apan mahimo nga isipon sa Dios nga dili sinsero ang pagpahinusol kay nakita niya nga ang sulod sa kasing-kasing sa matag usa. Dili kini tungod ang paghinusol kundi bakak nga paghinusol. Mo nga kini naghimo lamang sa mas taas nga bungbong sa sala. Ang tinuod nga paghinusol adunay pipila ka pruweba niini. Ang ebidensya mao ang pagkisi sa kasing-kasing ug pagsugid sa mga sala. Akong ipasabot kaninyo unsaon paghinusol sa nagisi nga kasing-kasing sa sunod nga sesyon. Palihog ibutang kini sa inyong unhuna. Akong ipadayon sa pagsabot kaninyo sa moabot nga himana. Palihog ayo mo kalimot unsang inyong nadungog apan tagui kini sa inyong unhuna og diskubrihi ang mga sala at tubangan sa Dios og buk-a kini tagsa-tagsa. Kung imo kanang padayunon, sa ingon ang paagi nga masulbad bisan gani ang orihinal nga problema kay maabli. Nang hinaot ko nga ang tanang miyembro sa manmin walay bungbong sa sala at tubangan sa Dios. Nang hinaot usab ako nga makadawat lang kamo sa panalangin pagkahuman makadawat sa pagampo. Kinahanglang walay masakiton ug walay kabus. Manghinaot ko nga makakita kamo og bisan unsang bungbong sa sala ug gub-a kini. Makadawat og panalangin samtang imong dawaton ng pagampo sa panalangin ug makadawat og tubag kung magampo ka ug magsulbad ang tanan nimong mga problema. Sa ngalan ni Hesukristo, ako ang giampo. Amen.